Ang atong unang pagbasa naghisgot og usa ka suba nga nagdagayday gikan gyud sa silangang bahin sa templo didto sa langit. Mao ni ang nakita ni Propeta Ezekiel. Nya usa sa atong mga interpretasyon niini mao ni ang kilid ni Jesus dapit sa tuo, kay kanang silangan east man na. Asa man ang east, sa tuo o sa wala? Awa mo kay bawsad ka na kung ana sa atong Ridwan pagkitana, ingnon kita. Asa man ang north? Ito, south, ngari, nga east, nga west. Oo, na siya. Naako no sa silangan. O naabli ang kilid ni Jesus, gidugsak sa bangkaw, dapit sa tuo. Nga, mauna na siya niagas ang dugo og tubig. Nga, mauna ang atong gitawag og the 7 sacraments sa atong simbahan. Ang 7 ka sakramento. Unya matud pa kining subaa magsigi gini siyag agas nya bisag asa siya moabot na agyoy kinabuhi. Naay mga isda, naay mga dahon naay mga kahoy nga manubo nya mamunga pagyud ang mga kahoy, lami pagyong kanon ang bunga, unya tambal pagyud makaayo nya magsigi ra gini siyag dagan. Mo na kanang atong sakramento ni atong 7 sacraments available gid na siya kanunay. Nya makaayo gid na siya, makatambal way hunong. Unya sad ang kadto sang maigo sa iyang pagpanambal mura siyag mga kahoy nga nagtubo dihas daplin sa suba nga magsigi sag pabunga. Ug mao sad na si Jesus, mao kana ang atong mga santos, mga propeta sa Dios nga sige yung pamunga bisan pagpatyon, sige yung pamunga. Namatay na gud si San Vicente Ferrer, pero sige lang yapong pamunga hangtod karon. Si San Roque patay na sad, sige lang yapong pamunga. Kaya nga naman natanoman sila diha sa tubig nagikan sa kiliran sa templo nga mao si Jesus. Kamo unsa man mo, sige mong pamunga. Unsa may inyong bunga, kanang linibakay, kanang siging pangigi anang yuta, siging siging away, siging sinawayay. Ang atorong mga politisyan namunga nya makaon ang ilang bunga, kanang siging panaway makaon na. Aslom maigo ka sa saway, muaslom imong naong, di nimo maton ang kana mga pagdaot, kanang sigyag hisgot ang imong sala, ang imong apan, sigyag hisgot sa imong silingan, makadungog ka na, makaon na nimo. Ha? Kamong mga asawa, sige mo yaw-yaw sa inyong bana, lami na kanon sa inyong bana kanang inyong yaw-yaw. Ha? Mga bana, sige san mo sa inyong buhaton, no? Kibaw si buhatos bana, o mga kuya asawa ko. Mo na. Siging inom, siging atong barkada, siging sugal, ana, nya makaon na. Makakaon imong pamilya ana. Hastang gamay nimong kinitaan, itaya pa nimo anang swertres, anang luto, mamasin ka. Gawa ra bagyo kay simba-simba. Wa ra bagyo kumpisal-kumpisal, tag 15 na katuig, ana. Grabe no? Nya mamunga pa kana. Ambot lang. Nya ang pare namunga. Kining pagsigig baligya aning slat, makapamunga ka tani. Ang daghang bunga karon gani konsagrahan na naman gani ang kapilinya tungod aning siging pamalit. Muna kinisang pagpamalit dayeg slat, mubunga sa siya. Muna ang daghan sa tag namalit nga way hunong-hunong, sige lang yung palit, basta na islat, siging palit. Daghan kita ana karon ngayon ana, ambot ka nanimba baka karon ang siging palit o ang sige baka way palit-palit. Mo'y nanimba. Mamunga siya. So ilhan nato ang bunga nga gikas Ginoo ngano man makaon, mapahimuslan.
makaon sa tanang higayon, makaon sa tanang tao. Nya kay si Jesus mauman ang templo nga nagpaagas atong tubig, pagka anhin niya sa kalibutan, kutob sa maduol niya, maayo gyud. Way gipili unsang orasa, asang dapita, og hain, og kinsang tawhana ang nagtanaw. Moto nga kining iyang masakiton nga giayo dinhi, 38 na ni katuig nga paralyzed. Mas guwang-guwang ni siya sa akong maguwang. Ang akong maguwang si Pedro, bag-o pa lang ga birthday sa iyang ikasaysinta, nya 30 iyang edad or 29 kapin iyang edad pagka-paralyzed niya. So 30 na ron siya ka tuig nga paralyzed. Ambot, ahwato na ako ini ka 38, maayo ba to siya? Ig 38 ka tuig, pastilag maimpas sinoon. Eh, pag gibutang din 38 ka tuig, gasigi in taon siya dito paningkamot o kaning maayo unta siya, kaya naman ito'y tubig dito, ang katong milagroso nga tubig ba, murating itong tubig sa Lourdes, tuyok, mukutaw to siya, niya ang masakiton, makaadto dito, maayo, nya maunhan man siya, maalihan man siya, kay paralyzed lagi in taon, di gid siya kaduol sa tubig. Uy, ang tinuod ay tubig ni abot man, diha na mas iyang tupad, nahimo namang tao ang tubig. Ingon dayo si Jesus niya, gusto ka maayo? Siya, kinsa ko'y dili gusto, sir. Siya, barog niya. Dadaan ang imong gihigdaan. Nga naayo. Kana. Mabutan na ka nang naimingon ako, padir, batik na dyan kay akong kinabuhi. Daghan kay kong sa, padir. Naadik na ko, padir. Maghikog na lang tingali ko, ani. Naku, ayaw, paduol sa Ginoo. Yan siya, perti na yung batia, padir, sa kong kinabuhi. Wa na yung ko'y paglaom. Naku, paduol sa Ginoo. Niya ganit 38 katuig ning bati kay iyang kinabuhi. Unsa na kay naong ato siyang banig, no? 38 katuig niyang higdaan, ang iyang katong iyang higdaanan, laina nakagnaong ato. Di ba? Pero nakapasan gisa siyang higdaan. Humas 38 katuig, kini paduol man siya ni Jesus, nakig-istorya man siya ni Jesus. Iya mang gipadayag ang iyang pangandoy ngadto ni Jesus. Daghan kay ros ato mga politicians naningkamot pagkumbinsir natong mga Pilipinon na kining kabati sa atong kinabuhi karon, crisis left and right, squatters left and right, corruption left and right, addiction left and right, unemployment left and right, pagkaguba sa atong mga ecological system, atong ecosystem naguba left and right, wa na tay mga sapa, baho kayo atong palibot, na polluted kay itong hangin tungod aning atong paningkamot nga makakwarta kuno. Pamuhi anang mga hayop nga dili ka maong muhimo sa sistema aron dili manimaho ang iyang palibot, pero ang atong rason panginabuhi man ni. Kining ka-traffic nato, mga iskina nato, hapit di na maagian, kay na ang mga motor, naa sa mga habal-habal, na pa'y tricycle, kay panginabuhi lagi in taon. Kining maong kahintang, ni offer ang ato karong mga kandidato, labi na yung mga national candidates, apil na sang lokal, sulbaro ni namong tanan. Saman, mutuo ka ta? Amo ning sulbaron ang unemployment, kining squatter situation, sulbaron ni namo, kining atong agricultural setup nga purting batia na karon, wa na tay hapit abot, mga bago na lang ng mga hagunoy nang naang nanubo des bukid. Amo ning sulbaron nang inyong mga basakan nga nagliki-liki sa kainit na kauga, wa nay tubig. Amo nang sulbaron, mudaghan ang atong ani. Tinood? Dili. Mawagtang na ning atong traffic, maghimo tagdag kong mga karsada, dagko kayo nga mga flyover.
Mga train gikas Manila ngadto Mindanao, gikas Mindanao ngadto Batanes, abot ang train subay lawom sa dagat ato nang himuon. Sud aning unom ka tuig kun inyo kong padag-on. Na, makana. Mahimo mano ko taong dili. Basta ang atong mga kandidato nga nagsulti ani mopaduol ni Kristo ug magsunod sa kinaiya ni Kristo. Naa ang pagkamaluluyon, naa ang pagkamapasayloon, pagkamaaghop, pagkamapaubsanon, pagkamaalagaron, ug di yun mahigugmang kwarta. Nagpabayad is Kristo aning pag-ayo niya sa masakiton. Niya kining nagwali, magpabayad ni aning akong pagwali ron. Oy, giagda rata mo nga mo-offer ba, muhog mo sa kolekta. Giagda rata mo, pero di man na bayad. Unsa man na siya? Kahigayunan aron mo maduol sa Ginoo. Ayaw mo muhog sa kolekta. Unsa may mahitabo? Ha? Maduol ka sa kwarta, kay wa man nimo ihog. Di sa ato pa na nimong kwarta, duol nimo. Anya, ang kwarta, unsa may ikahatag ana sa atong kinabuhi? Ha? Hibaw mo unsa? Matod pa ni San Pablo ay, ang gugmas kwarta, maoy gigikanan sa tanang yawa. Natanawa ng mga taong hangol o kwarta, labi na nang di yun mo palit og slot, kaya ang iyang kwarta, iyag yung tipigan. Tanawa, yawanon kay nagkinaiya, gamay lang ligas, nga murag na ay kwarta nga ma-involve, suko dayon na. Binungulay dayon. Ana? Di ba? Unyag nasa na ay kwartang daghan, mangabit dayon na. Kaya nga naman, doon na may ikadatong, no? Mabuangon kaya ng kwarta. Dire rago na ihatag sa pare. Di ba? Ang pare isa may mangabit. Adi sa doy. Ato magunang dapat sa atong project. O sige hotdog palit ning atong dopes. Hotdog palit. Di ba kakita gyud mo din higon say mahitabo aning atong palibot. Kana diha monindot nagmayop agiana na to monindot na. Oh. Dili ni kuan ha, dili ni pamulitika. Wa man say mo puli na ko diri. Niya kaning atong kumbinto wala mataod na diha. Apata day social hall nga tukuronon. Dapat rekili dai bino mapalit lang kuno na bastang dako agi na tog lugar din hina. Kadako ang palitono niya. Bisan pag hotdo ninyo palit, himuan na sa ninatuglaing slot. At tanawa, di ba, manindot ni dinhi, ni kanindot na dinhi, pa na, ang atong pagtuo, nagtinabangay man tab, porting lambua. Pero paduol sa imong kwarta, di ba, kanidinhi, mag-anam ginig kabati, wa na mo hug kolekta, wa na mo palit sa atong slot. Ang masag mo padayon kong project o wa na mo palit, na mura man ay akong gamiton. Niya, kamo, daghan na kayo mong kwarta, inyo na ng kuralon, tanan ninyo mga yuta diha, tanang agianan, kuralon na ninyo, ang muanhay simbahan, di nakaagi diha, kay gipangkural na ninyong daan diha, na, kay inyo lagi yung angkunon, kay ako gini, kanidinhib, kuralon sa ninilab, di nakaagi diha ang sakyanan, kana diha, bawion sa nalab, kuralon sa nanilab, kay ako ni, ana, wa man sa takatiwas og bayad, gikuha sad, ana, unsa may mahitabo sa simbahan? Ang atong katilingban, minto, kangil ad na ba ani? Sugod na sa nigkapakpak mga pintal din ang pare isang maanhin din buwa sa kwarta, kaya di isan mumuhog sa kolekta, mga bangko, mga guba, wa na mang limpyo din perti na diyong ilara. Huwag mo ingon dito, kabati na ba ani? Kinsa may hinungdang na bati, ang atong kalayo ni Kristo, nga nagkaduol na tas kwarta. Mao na karon bati kay paminaw ning kasagaran sa ato mga politicians, siging away, siging sinawayay, siging linibakay. Ngano man ang giapas ana kwarta. Magkatawa bitaw ko nako kuhaon lang ning kwarta. Tanan nga mga naglingkod sa gobyerno wa nay sweldo, wa nay honorarium. Napakay mudagan. Ang tanang kwarta gamiton lang yun para proyekto, infrastructures, tanan, wa gyud ihatag ngadto sa molingkod. Naa gani mo kuha
og kwarta isipon na nga korupsyon, napakahay mo kuan muling ko diha ikapatay sad mi anak pader kinsa toy gustong magpakamatay alagad mo sa katilingban ana ug mao na si Kristo giluwas ta niya sa iyang kakabos. Mauna si San Roque, mauna ang ato mga santos nagpakakabos aron ta maluwas. Gigamit nila ang kakabos aron ta makakita og bahandi nga langit nun. Matod pa ni Kristo, bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Gigamit na ni Mother Teresa of Calcutta, purting daghanang masakiton ang lipay tungod anang iyang pagkakabos. Gigamit sad na ni St. Francis of Assisi, purti sang daghana ang nagmalinaon og nangaayo og nagkahiusa ni lambo og may ilang kinabuhi nga nagsunod sa prinsipyo ni St. Francis of Assisi. Gigamit sad na ni San Agustin, gigamit na ni San Ignatius of Loyola, ni St. John Bosco ug uban pang mga dagkong mga santos nga atong giila. Ang ilang gigamit kakabos. Ambot gigamit ba ng Padersiano? Ginagmay. Ginagmay gamit. Og tungod sa aning akong paggamit aning kakabos, nining paghigugma nako sa kakabos sa karong panahona, nakatukod ta dako tang natabang sa kapilinya na konsagrahan na karon-karong kuan Abril karong Lunes, no? Abril 4. Dako kay na nga event. Nya kuan agod gisirad-an agod kay nindot kay tanan mus apil kadto perting tao daghan kayo tao sige gyud pangayo napay wristband pa din nako hurot na napay ticket nako ambot lang aw kanang sticker nako git pa aw sana vehicle pass nako ambot lang tawagi lang ninyo didto naara man na sa atong kanang sana page bitaw sa kapilinya o kamong gustong mo apil sa live streaming tan-awan ninyo sa atong page anang Kapilinya de Fatima Replica San Remigio nanas Facebook mo ni Facebook name Kapilinya ang spelling ana CAPELINHA nya de Fatima nya Replica ay click lang na ninyo manggawas na diha ang tanang mga impormasyon unsaon pag-apil nindot kay nga event unsa may hinungdan ana. Sa akong bahin, ang akong pagpakakabos. Minilyon ang musod sa akong account, bank account, GCash accounts. Wa gi usaan na nga akong gisod sa akong bulsa. Kay ni apirming musimba dinhi ang atong head sa Finance Council. Mao ni unang musaway nako kay ila man ang auditon, maghimo man na sila reconciliation. Tanan akong bangko tuan na didto bank accounts, GCash account, credit card. Tuan na dito ila na nang gikwinta wa na ko'y mahilabtan ana hasta ako mulinya ko dito kuha ko anang Palawan maikog sa kong mukuha bisag gamay lang nako kanini 50 man gini kabuok naghatag niya dagbaga kay akong kuhaon dito ba maabot ko do sa higtag 500,000 nakukuhaan ko ni 20,000 wagi kabantayan okay, ako naman sa musay. Ang driver, ga-drive. Ako pikhan dito mga 2,000. Mo ng 2,000, brado. Ako rin 20. Ako okay pa rin. Sama na. Pero, to the last centavo, ang igdago na ako diri. Hasta ka ng akong bag nga gamay. Ako pa ko nang daginutog, kuha dito ang sensiyo. Kay may masagay mo kwinta atong treasurer di. Kwintahon man itong tanang resibo ang kwarta. Kuwang lagi ng piso pa dir. Dapat ang dadara ni piso di. Hasta good piso, pagitaon pa. Makapaimpirno na kong piso. Igdago na ko, burot kay akong bag. Igpanguha na ko dito sa kanang kwarta padala. Burot kay sa kwarta. Abot ako habo ada. Igsaka na ko, magadaan ako na ko. Nipisa na sa bago, wa nagisod. Pero tungod ana, tanawa, di ba? Nilambo. Muna ang bungas kakabos. Kakabos nga nagsunod sa Ginoo. Dili kakabos nga nagsunod sa demonyo nga magsigilag standby, magsigilag inom-inom, mangayo anang kwarta. Dili na maong kakabos gipasabot sa Ginoo. Kung dili kakabos diha sa pagpangalagad, kakabos diha sa paghigugma, sa pag-antos o pagpakamatay para sa atong isig katawo. Kamong mga bana, pagpakakabos mo, di ba blipay ka na inyong asawa?
Kamo sa mga asawa, pagpakakabos mo, lipay kay na inyong mga bana. Kamo sang mga ginikanan, magpakakabos mo, lipay kay na inyong mga anak. Nga mga anak sad magpakakabos, dili sige palit ang mga gadgets, dili maadik anang na mga gadgets, lipay kayo inyong ginikanan. Pagpamalandong nako sa mga pagbasa karon, labi na gid sa unang pagbasa ato ning hinumduman Isaías, basahon ni Isaías kapitulo 65. Isaiah 65. Unsa may gibutang diri nga duna kunoy bag-ong yuta o bag-ong langit nga himuon sa Ginoo, unya ang mga tao kuno anang panahona dili mamatay nga bata pa. Gani kuno kung mamatay ka nga 100 years old, isipon kuno kang batanon. Nyag mamatay kuno ka nga ubos sa 100 years old, isipon ka nga gisilutan kas Ginoo. Tuo mo ani. Sus og mahitabo ni bisag din nila liluan, daghanang bayranan kag 100,000 no. Okay, batanon pa gukaw, mo 100 lang ka, batanon pa ka. Mao din ang kani dinhing ato mga tiwasonon kusog kay mga dsi. Mo siguro ni bag-ong langit ug bag-ong yuta. Unya ngano man nga karon mubo na lang kay tag-edad nga matod pa sa Salmo, sa tong Salmoha, binta ba to sa tong kuan nga ang ato kunong edad 60 ra kuno or 70 para atong mga ligon. Mao man hinoy nahitabo 60 or 70 para sa mga ligog lawas. Karon gani 40, 30 nangamatay naman. Wa gid ni kanusta ka ni mahitabo ning bag-ong langit o bag-ong yuta nga 100 years old ang edad, labing minus nduta ni no. Nakaron daghan na kay mga gadgets nga gipanghimo, mga scientific means, kana mga medical way nga kanang haron lang kita mo himsog kuno aron mo taas atong lawas, atong kinabuhi, nag-anam na gid hinoong kamubo. Ana pa magani na kanang rilo-rilo nga ibutang ba nga mag-monitor sa imong heartbeat, nya magtudlo nimo kanusa ka mudagan, kanusa ka mulakaw, unya pila na ka steps imong himuon na mana. Karon aron lang magiyahan ta aron healthy jud kuno ta kanunay, nanatay mga therapist, nanatay mga unsa pa nga ana kada mga nutritionist, aron lang jud kuno ta himsog. Oy, patay naman hinoon. Di ba? Ang saka mahitabo kaning niya or nahitabo na kaning bag-ong langit o bag-ong yuta sa inyong paminaw. Wa man mo klaro. Ako galibog sa ko na kung muragwa man tingali ni mahitabo. Nya di man gid tingali ni mahitabo. No? Murag di gini mahitabo. Pero pwede ba ya tingali ni mahitabo? Dili tingali universal kung dili particular. Nga naman, kay si Kristo giklaro niya nga ang atong kinabuhi dinhi siyuta nag-agad sa atong pagtuo ngadto niya. Ningon siya, kinsa tong maniguro pagluwas sa ilang kinabuhi, kawad-an niini. Na ha? O kinsa tong magpakamatay sa ilang kinabuhi tungod kanako ug sa ebanghelyo, magpreserbar niini. Mao ni ang akong nakita nga hinungdan nganong di ta kakita nga nahitabo ning bag-ong langit o bag-ong yuta kay ihatag ra ni sa Ginoo diha sa atong kasing-kasing. Ana ba? Daghan ni siyang mga implications pero pwede gini mahitabo literally basta literal sadtang mosunod sa Ginoo. Ang literal di ba? Kita gintanan ba? Tanang tao sa kalibutan. Kamao mo mga G og amahan namo. Sa inyong paminaw kanang amahan namo nga gitudlo ni Kristo nato.
og tumano na natong tanan. Kita yung tanan ba tumano na nato? Tanan yung tao sa kalibutan, apil na sila sa Putin, sila Zelensky, kanirong ato mga nang-apply og mga kandidato para sa politika. Tumanon ginaba mga pari, mga obispo, tumanon ginang amahan namo sa inyong paminaw. Mutaas atong edad o mumubo. Ingon ang atong sinsya karon ba, natong mga medical people nga ang number one yung kunong nakapahimo natong masakiton kaayo, nya daghan kay tag dali kay mga matay, kana gyud kunong stress. Stress ba? Kakapoy. Nang mabugatan ka emotionally. Mao gyud kunong nahinungdan porting daghanang nangamatay karon. Kay kanang stress mo resulta nag depression. Ana, patay. Daghan kay mga matay. Oh. Tumana kuno nang amahan namo, mas stress pa kag kwarta, nga moingon raman ka, ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Oh, karon lagi yung adlaw atong paningkamutan nga makakaunta. Alingaw kayo Di ka mabalaka. Unsa may nakapastress nato? Ang boting LSF, wa ba ka ni ma-stress isa, ang atong target karong buwana, ang atong target, ang atong project karong tuiga. Napa ba ka tay project sa tuig, kadaghan ra ba ning gipakaon? Kusog ra ba kay ni mga reklamo di swelduhan? Ana. Pero ang ato ra gyung paningkamutan kitang tanan, ang kalan-o namo karong adlaw, ihatag sa namo karong adlaw, aw perting haya-haya. Wag tang nang stress. Wag tan na ng kabalaka, din asad ta mag-away. Kay unsa may itong giawayan, kasagaran gyud kana gyung atong kahadlok sa umaabot. Nganong imo man ang makusian ang imong anak, nganong imo man ang mahapakan. Di ti ka disiplinahon karon, unsa kay kinabuhi nimo idako nimo. Nagtuo day kag modako pa ng imong anak. Basig unya patay na na. Nya ang imong hinungdan nga gikusi na nimo, ang hinungdan nga imo nang gihapak kay nabalaka ka inigdako niya. Ang kalan-o namo karong adlaw, nya napagiusay makapawa og stress. Unsa man? Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Magsigit tag pasaylo ay di na magdumot si Russia o si Ukraine, di na sila mag-away, magpasayloay na. Ang mga asawa karong nagbuwag og bana, mag-uli na, kuyog sa mga kabit. Pasayloay ba? Uy, stress, Kana sang mga empleyado nga nagsigig panglibak silang amo, siging panglibak na way laing bisyo, siging libak, bisag tagaan nagsweldo, libak lang yapon, kay kanus ako nung increase, unya tagaag increase, libak lang yapon, kay gamay rang increase, tagaag overtime, libak lang yapon, kay wa kwintahag maayo ang katapusang 30 minutos, nga buangon. Nya ngila ditong siging panigarilyo dito sa daplin nga bali sa tong 30 minutos wa gyud sa nila ing nga ay lang tong bayari ha ididak na lang to. Ang ilang lingkod dito sa suok nga wa sila masakpi di isa ipadidak. Pasabot og magpasaylo ay tang tanan pag kanindot puy-an sa kalibutan bisag wa patay gikaon. Malipayon kay ta no. Okay ba na? Bisag ato ning ibutang kanilang giingon matuman ang imong pagbuot. So tison pa na? Dinhi sa yuta maingon sa langit. Sunan kag mutuman tas kabubuton sa Ginoo, di gini mga guba ang atong dagat, di maguba ang atong mga kalasangan, ang atong mga bukid, ang atong mga tubig, ang atong mga sapa, di na mga guba. Wa untay pollution sa kalibutan. Nya ikaduha di ta magamit ana mga chemicals, di ta mogamit og chemicals para sa pagkaon, para sa pagpananom, para sa pagbuhi og mga hayop, para sa atong mga ilimnon, di ta mogamit og mga chemicals. Mawa sad nang tanang mga bisyo, panigarilyo, inom, drugas, kanang prostitusyon, homosexuality, mawa na tanan.
Tanawa kunog mawa na tanan unya wa nay pollution sa kalibutan pagkataasa ka natong mga edad. Ay nga magkontutukan. Bitaw. So kanang amahan namo nga gitudlo ni Kristo nato, mao nay tuburan sa grasya, mao nay tuburan sa atong kinabuhi, tuburan sa atong kalipay, kalinaw og kasantos. Mao na akong ingon literal. Pero ang challenge ato basad kaha nga sundo na literally. So din agi na magsinawayay ang atong mga politicians. Din ana wala na kayo nay kwarta ang mga vloggers. Kanang mga vloggers nga kusog kay manaot sa ilang kuan kontrapartido. Kuan na di na nakakwarta kay libak ra man ang ila diha. Di na utay nga sige sa tagtanaw, daghan kay view kanang mga nagsigig libak, kanang mga fake news. So usa pa lang ka oras ang view wa na abot nagtag 100,000, 500,000. Pero atong wali maabot na lag duha ka adlaw. May lag makaabot og 200 ang mo view. Inigtan na wali na sa Ningsiano. Slahat na sa ni, palit na sa ning slahat, maurag yapon ni wali. Kusog kay mugasto ang atong mga politicians para anang sangyaw sa ilang kaugalingon, butang-butang na ilang picture, kanang ilang mga tarpulin, kanang mga ipamutang anang daplisdan. Pila ka nakabuk gasto ana? Unya ra ba inighuman ra bas eleksyon? Pastang dugayang kuhaon, samok kay tan-aw natong dan mga basura ba? Gipangsabong diha mga basura. Ila pa nang hipos lang, unya ipalit nilag slat. Hurot na ning atong slat Pila kay kwintala na bisag dinilas lokal lang nato. Lokal ba nga kuan kanang tanan nila diyang gipang-publish nga mga pilay gasto ana. Wa pa nay labot sa gipangbayad ngadto sa ilang mga organizers, ngadto sa mga leaders na pay gipangbayad ana. O gipalit pa na nilag slat. Ay, kuan na lang kun ni ang atong dopes. 53,392 ang slot. Palito ni usa ka partido, daog na sila tanan. No, premium nila. Ay, daog eh. Pero kuyawa sa no, sa i-announce niya pa dirha ug mopalit niya. Mahimo na ko inong campaign manager ani na ayaw na lang sa doy. Di na lang sa ko. Nganong kinahanglan pamanta mangumpan niya kung ang atong pagpangalagad sa katawhan tininood. Di ba? Butaran ko nimo sa dili, mudaog kog sa dili, magsige ra man kog alagad. Unsa may diferensya? Ug mudaog ko, lingkod ko diha sa opisina, ngalagad. Ug mapildi sad ko, kinsay nilingkod diha, akong alagaran. Unsa may diferensya? Nganong mo gasto pamantag dako kaayo para lang gyud ta mudaog? Nga mga lagad ramanta. Mao bitaw na ang atong kagahi ug ulo kining atong pagkamasinupakon sa pagtuman anang amahan namo ug sa mga sugo sa Ginoo mao ni hinungdan nga mga matay ta. Mao ni hinungdan nga mumubo atong kinabuhi. Pila na ron kabuk bata ang namatay didto sa Ukraine igos bomba. Pila kabuk mga batan-on ug mga civilians nga nangamatay tungod anang ilang pagsigig pamumba. Tungod kay wa ta mutuman sa sugo nga pasaylua kami sa among mga sala, ingon kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Wa sa ta mutuman anang sugo na higugmaa ang inyong kaaway. Wa ta mutuman ana, di ba? Wa sa ta mutuman anang niingon si Kristo, bulahan kamong mga kabos. Gusto kitang magdato ug tungod anang pangandoy natong magsigig dato usahay hastang politika, hastang simbahan, himuon na natong agianan sa atong pagpangwarta, mag-away na ta, magpinatyanay na ta, tungod anang kwarta diha sa politika, kwarta dinhi sa simbahan. Bisag kamo maglinibakay mo, kamo mga nagtrabaho, maglinibakay mo tungod anang sweldo, tungod anang mga allowance, tungod anang kwarta. Kay kung maghinatagay palang untata, kana bang maghinatagay lang yun ba? Di maningil anang utang, nya dili magsigig away anang mga utlanan,
Hindi maglalis ana mga unsa pa diha, maghinatagay lang ba unsay makaayo sa katilingban, maghinatagay. Nga bitang magtrabaho dinhi kaning LSF mo man ni nagtrabaho dinhi usually sa atong mga projects. Ug dili na sila maghinatagay, wa gyud mahimo. Oh, sa itunol ra na diyang kuan brad, tunol, pugni dito be, ana. Sukda ko na diha, hinatagay sila ilang talent. Nasa dito siya, tulira sa to dito mga kabilya. Sige sa dok-dok dito, wag sila yung obra. Sige ra siya dok-dok dito. Unsa may kapuslanan ang siging dok-dok, may pagidok-dok na siyang isa, wa ka kahibaw, nga human ako dok-dok ani ako ning ihatag dito. Nya di ko ni dok-dok ko, di na ako ihatag dito, unsa may ila trabahoon. Hinatagay, tinabangay, division of labor. O na importante. Dili ang pag-apo ni ako ni wa kay labot ani ako ni. Sige kuno, suway kuno. Suway kuno ang imo ra gyud mo imong gamiton ay paggamit anang hinimo sa uban. Tanaw na tug naa ba kay balay. Dili bi kay gahimo sa semento, dili kay gahimo anang mga kahoy, lumber, di kay gahimo sa lansang, dili kay gahimo anang sin. Ayaw na gamita kay di man animo hinimo. Siya ako man ang paliton pa dir. Nya kanang kwarta ikay gahimo ana. Nganong nigamit ng kwarta? Nga ang imo ra man jud ka mo'y imo. Mao na ang atong kabuang mapahimuslanon unya daw. Mao na mga matay ta, no? Sa di pa mo mga matay, hala mag-usab na ta. Ang ikaduhang meaning nga dili literal niining atong kanini ang libasa karon na bag-ong langit o bag-ong yuta, mao ang langit nga giandam sa Ginoo para sa mga santos. Matud pa sa Ginoo, ang iya kunong usa ka adlaw, ang usa ka adlaw niya ba, libuan na kakatuigan. Nya kun mopuyo tag langit, bisag usa lang ka adlaw, o makapuyo lang itag langit ba, bisag usa lang ka adlaw, sobra na sa usa ka gatos ka tuig, libuan na katuig. Muna kung magbinuutan ta karong adlaw, tagaan tas Ginoo og taas kay kinabuhi. Nya unsa man niya paghimo, sama ni Abraham, ang iyang kaliwat, ang iyang kinabuhi hangtod karon naa pa. Sama ni San Vicente Ferrer, tungod sa iyang kasantos, hangtod karon si San Vicente Ferrer, buhi pa. Ato bang gani siyang pistahan, karong kuan, sugod na ta karong, sana, March 31, karong Huibis, sugod tag pista niya. Nganong magpista man tang San Vicente Ferrer, kay buhi pa siya hangtod karon. Sama ni Pedro Calungsod, pista masad niya karong Abril 2, karong Sabado, Pedro Calungsod, 17 anyos raman to siyang namatay, pero buhi pa siya hangtod karon tungod sa iyang pagbinuotan, tungod sa iyang kasantos. Mao na ang ato ding buhaton, magpuyo tas kasantos karon aron nga motaas atong kinabuhi. Ang opisyal diri sa atong ebanghelyo, nituo siya sa Ginoo niini. Pagtuo niya, ang iyang hunahuna siya, adtuas among balay, adto ang akong anak niya, hikapa dito, aron maayo. Pero unsa may gisulti ni Kristo, uli na, naayo na imong anak. Mituo siya, pagtuo gid niya, mao to iyang kabuutan, nituo siya. Adtog yung taknaa, nga mituo siya, ang iya sang anak nga dito sa ilang balay, naayo dayon. Kamuron, nituo mo sa Ginoo. Karon ba? Din amo mga saba. Din amo manglibak. Din amo mamakak. Din amo magsigig pangita ng kwarta. Mong sige pa mo ana, awa mo motuo, wa say mo epekto. Pasabot ang kasanto sa kinabuhi maong pagtugyan sa tanan. Sama ni Maria, sama sa mga santos, mao ang pag-ingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ug ato nang buhaton karon, matud pa sa atong tubag sa Salmo, unsa tiyatong tubag? Daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Magsigi na lang tagdaig sa Ginoo, luwason gid ta niya.
sa atong pagtrabaho, sa akong pagkapari, sa atong pagdadiha sa pamilya, magsigitag pasalamat. Karon na may na nagtrabaho nga na nag-away, nya tungod sa ilang away, wa na hinuon sila trabaho kay nagbuwag naman sila. Nangundang mas trabaho kay nag-away. Wa na hinuon trabaho. Nagpasayloay pa lang unta to, naa pa gid untay trabaho. Nana, di ba? Naasay naundang sa trabaho kay nasuspinso. Ngano man ang gisulti nga mao ni atong himuon isip disiplina, supakon man yun. Ngita man yun paaging supakon. Masuspinso yun. Mawa na sa noy trabaho. Kaya di man lagi musunod anang giingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Nituman ang opisyal, ang resulta, natuman sad ang iyang gipangandoy. Kay nituman man siya sa sulti sa Ginoo. Porting daghanang nindot nga pagtulunan ang gipadayag karon sa atong pagbasa sa Salmo ug sa atong Ebanghelyo. Nya mukutlo tagpipila niini nga angay kayong hinumduman labi na karong panahona. Una sa atong unang pagbasa, naghisgot ang Ginoo nga kun kamo kahimut-an lang nako, ako mong bantayan, ako mong alimahan, ako mong panalipdan, ibutang pagyud mo sa nindot kaayo nga kahimtang. Basta kahimut-an ta niya. Kumon man na nato mga tao, kamo mga ginikanan, di ba? Kung mahimuot mo sa inyong anak, inyo gina siyang atimanon, inyo ginang panalipdan, di ba? Nya karon nahimuot mo anang inyong tupad. Inyo sana siyang atimanon, ana. Nahimuot mo aning atong simbahan. Imo sanang atimanon. Di sana nimo agi-agian. Palit yung kag slat daghan. Ana. Kay mao man ay atong paagis pag-atiman sa atong simbahan ang paghatag og paambit, love offering. It's either iagi na nimo kolekta o iagi na nimo palit og slots. Di ba? Mao na siya ang basta mahimuot ang Ginoo. Nya niingon pag ang Ginoo, di gyud ta mo kalimtan. Bisan pagani ang inahan malimot sa iyang anak nga masuso, pero ako di gyud ko kalimot ninyo. Nindot ano? Kamo usahay, ako usahay, malimot man tas Ginoo. Labi na gyud atubango na tag kwarta, malimot tag Ginoo, mahatutok tas kwarta, di na ta hinumdom sa Ginoo. Kabantay mo anak. Pananglitan, naaroy ni kawat sa imong kwarta. Hinumdom pa ka Ginoo. Kana bang pag-abot nimo sa inyo gilungkab nang imo ditong gibutangan sa imong kwarta, nya wa na diha imong kwarta kahinomdom pa ka Ginoo? Paminaw ko di gyud. Kinsay nagkawat dili panuway nako, animal nako, yaman nako. Suko dayon ka. Pero kanindot unta inigkawat sa imong kwarta, maingon ka, Ginoo, nawa na diring akong kwarta. Ana unta? Maingon day Ginoo, ay kabalaka kay naamang ko'y sugo nga nag-ingon, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Na di na ka-interested kung kinsay nagkawat, di na ka magsigigyaw-yaw. Kaya nga naman, na may sugo sa Ginoo niya, nahigugma man kas Ginoo. Di, imo di siyang ingnon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Awa na, kahimut-an atas Ginoo, anak. Anong iya mo kong gitutukan o kuan? Di, sakto ba akong analysis? Kay kinsa may kahimut-an sa Ginoo ang nagtuman sa iyang mga sugo. Muna si Jesus diri sa atong Ebanghelyo niingon gid siya, kung magtuman mo sa sugo sa amahan, magtuman sad mo sa akong sugo. Kung mahigugma mo sa amahan, mahigugma sad mo nako. Nya kadtong mahigugma nako, nahigugma usab sa amahan. Nya doon na rabay gisultis Kristo nga importante kayo. Ang amahan di ay dili maghukom nato. Ang paghukom nato kung gantihan bata o silutan, gihatag di na ngadto ni Kristo. Si Kristo maoy
maghukom. Nga naman, matod pa niya, ako may nahimong anak sa tao. Di man to makahukom ang dili anak sa tao. Kaya nga naman, di man to makita ang maghukom ang anak sa tao, ang nahimong tao. So sa tulo ka persona sa Dios, tulo man ka persona, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Ang nahimong tao ani kinsa man? Espiritu Santo naman. Ang anak, di sa to pa ang anak nakasinati sa kinabuhi sa tao. Nya doon naman siya gihimong standard. Kay niagi man siya dinhi. Kay bawo siya sa standard unsa itong puy-an. Nya ang atong puy-an nga kinabuhi kinahanglan masubay sa iyang standard. Di gani masubay, hukman ta niya wa man kanihaom sa akong standard didto ka siyawa. Ana, ingkong sa imong standard, Lord. Insa nalimot ka nga niagi man kus kalibutan. Nya ang akong kinabuhi dito sa kalibutan, mao man to ang kinabuhi nga angay ninyong sundon. Ana, di karon kamo nagsunod mo sa standard sa Ginoo, sa iyang dalan, nagsunod mo lingian na imong tupad ing nagsunod ka sa daan sa Ginoo. Iman pangutan na. Nagsunod ka niya, muyango na siya. Sunod ko. Siya, congratulations, di jud ka silutan. Pero motipas ganita, adto tas pikas daan mo agi, silutan ata. Unya ra ba na pag importante kay gisulti si Kristo? Ang tanan di ang gilubong mamangon. Muna kamong nagsigig panabtan anang mga patay, basig mo kalit nagbangon, luokon mo. Ang tanan gilubong mamangon, pero dili na mo balik dinhi sa kinabuhi. Unsa may iyang giingon? Iyang giingon diri ay ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog. Pasabot tingog niya ba? Ang tanan nga mga patay nga anaa sa mga lubnganan ug manggula sila sa ilang lubong. Nya dunay sumpay. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw, sa ato pa mobangon ug mabuhi. Ang mabuhi pasabot ani musod sa langit. Pero kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Mo nay maadtos impierno. Mo bitan na nga gitudlo ni sa atong simbahan nga dunay universal nga pagbangon katong end of time, naasay individual nga pagbangon. Inig lubong gyud nato. Adi bang gani paakabot siguro inig lubong, inig kamatay gyud nato moatubang dayon tag hukom. Pasabot mo bangon dayon ta. Nya mo atubang din taghukom. Kinsa may atong atubangon? Si Kristo. Basahan na niyo sa Revelation chapter 20. Book of Revelation chapter 20 na igibutang dito nga ang tanan kuno nga namatay mo atubang sa lingkuranan. Diin naglingkod ang maghuhukom. Kinsay maghuhukom? Si Kristo. Kay naa niya tanan ang paghukom. Unya ukbon kuno dayon ang basahon sa kinabuhi ug ang unang basahon sa kinabuhi kadtong atong mga binuhatan gisuwat dito kada adlaw. Chronological order according to date, according to time, according to minute, and according to second. Kuyaw kayo no? Ang record dito ba? Naa ginang seconds, maubitan na ang patay kanang himatyon nga nagpinal-pinal na panagsa na lang mo ginhawa ato ginang hilugan kay pamasin ba katapusang segundo makabawi di kay record mo na dito date, time, minutes, second. Mao na siya moto dito nya kun ang ato ganing binuhatan maayo matud pa sa Book of Revelation masuwat ang atongan sa basahon sa libro sa kinabuhi. Mo na ningon diri mabanhaw og mabuhi kung nasuwat sa libro sa kinabuhi. Pero wa gani masuwat dito sa libro sa kinabuhi
Matod pa dito, iiksa ka ngadto sa linaw nga kalayo nga gitawag og ikaduhang kamatayon. Oh. Naabiyay ikaduhang kamatayon katong iiksa ka sa linaw nga kalayo. Hastang luuya ka no? Sigig misa ba? Sigig misa. Kini bang gamisa ron? Unya inig-inding ra di iiksa ra di sa linaw nga kalayo. Luuya no? Nya sigig simba, sayo pa kay mo abot kay magrosaryo pa dire. Unya human iiksa ra di ay. Ang uban sigig simba butang-butang pagbrunda dire kay buutan kuno kay ignaw. Liktor-liktor pa dire, salmo-salmo. Unya dito iiksa ra di sa linaw nga kalayo. Nga naman kay wa kahimot sa Dios. Nya karon unsa may makapahimo natong maayong binuhatan kung nagbuhat ka para sa kaluwasan sa simbahan nga mao ang katawhan. Kung ang imo ganing gibuhat, ang akong gibuhat para sa kaluwasan sa simbahan, sa katawhan, kana nindot tag binuhatan kay maunay buhat ni Kristo. Pero ang ato ganing gibuhat para sa atong kaluwasan, para sa imong kaugalingon, akong kaugalingon, iiksa tangadto sa linaw nga kalayo. Matod pa ni Kristo sa usa sa iyang mga pagwali, sa tiyang ingon, ang magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang magpakamatay, alang kanako og sa ebanghelyo, makabaton niini. Nindota no? Muna dinhi sa simbahan, ako naningkamot yun ko nga daghan tag opportunity nga makatabang sa simbahan. Una ana, palit og slots. Makatabang man na palit nimo, tabang na kasimbahan. Awa na, nasuwat na kadidto sa tinga na to, libros kinabuhi. Nga nakapalit na mo. Ako mong taga-ag-report ha. Natong na-appeal ba mo ani? Ang atong halin sa SUS BF para sa atong pista niabot na og 4,331 slots. Pagpa sobra na tas katunga kay 8,000 slots may atong target. So naa na lay nahibilin nga 3,669. Palit mo ani di ba? Para man sa atong pista ni San Vicente Ferrer, di gyud mo pasagda ni San Vicente Ferrer moingon na ditong anghel papasa na kay nagyaw-yaw na pagulis ilay sa ayaw kay ni palit og slot isuwat na dito. Ingon di sa nya ning yaw-yaw man sagdi lang consider na bantay ha, ingnon man siya sa anghel, bantay ka sa anghel ko na magani ko'y pako kay naningkamot ko ditong maluwas mga tao, klaro kay na ni palit og slot para sa akong pista. Ana siya gayaw-yaw sa bana, ay sagdi lang total nakasaha man pud ang bana, consider na pero makigbuwag na nas bana, hala ihuwag dito sa impierno. Ana so sagdi lang magyaw-yaw basta di lang makigbuwag. Ana di ba? Bawi-bawi ay, mabawi gyud. Muna kamong mga nakigbuwag sa bana, daghanan ninyong palit. Naapatay dopes, di ba? Yan nakigbuwag ba nakayaw-yaw ba kus bana, palit na lang sa kog dopes. Ang atong dopes karon naatay halin nga 747 slots na. Di ba? Pakpak yapon. Daghan pa kay opportunities. Ang SUS BF na pay 3,669 slots available, tag 500. Ang ato sang DOPS na asay available pang 53,253. Akong gi-summarize ang atong tanan nga in and out, apil sa atong project, negative na taog 7.5 million sa ato din hintanang gasto. Dako-dako no? Atong negative. Sa ato pa dunay mga tao nga nag-provide niini, nga ato pa na silang ulianan sa ilang gasto. 7.5, dol-dool gyud sa 8. So kung mo palit mo og dopes nga balig 8,000 ka slots, ato na nang mauli ngadto nila. Siguro jud ko kanisang ni provide kay para lang jud mo kusog ning ato dinhing trabaho di maputol. Makabayad po tas mga yuta nga gi-offer kay para mas kaayuhan sa atong simbahan, sa atong parokya nga mudako-dako atong area.
siguro yun ko ani sang ning provide, di na sa ni papason sa libro sa kinabuhi. Kani sila? No, siguro yun ko. Kaya nga naman, kanindot sa ilang nahatag din simbahan. Nga ato sa ni silang ulian, pasabot, mamalit sa tagdaghang slots, kitang mga ginagmay-gagmay ray maabot, aron sad makaambit sad ta sa pagkasuwat nila dito. Karong pizza 4 na asad tay kuan, na atay kapilinya ato nang i-consecrate. Purtis ang daghana nato nga nakaapil diha, asuwat sa ta dito. Pero kung di ta magmatngon bisag nasuwat ta, ang Ginoo kamao bayang mopapas. Kamao mopapas Muna sama sad sa Ginoo nga di gyud malimot sa pag-atima nato, kita sad unta di gyud malimot sa pagsunod niya. Muna dinhi sa ato sang pista kay magsugod naman ta ugma sa atong nobinaryo, naa natay mga gipanghan-ay para malangit mo. Natay mga pilgrims, napagitay pilgrims nga territorial, napagyoy online. Sa atong online nga mga pilgrims, pasabot ani gihanay-hanay lang ni nato na ay international, na asay national. National. Nya human dayon territorial. Pareha pananglitan ugma gikan sa alas 6 sa buntag, alas 12:15 sa hapon udto og alas 6 sa gabi maoy atong mga novena masses. Novena masses na minor ning duha. Ang main novena mass mao ang 6 p.m. Ang atong celebrante ugma kaning tanan nga 6 p.m. nato nga novena dinhi atong giimbitar mga pare, dili mo kakita namo, igo rami mo kon celebrate Father Arnel. Pero sa minor murag kami sang duha sa Father Arnel magpuli-puli. Nya do na tay mga gitawag og mga pilgrims. Ugma ang atong pilgrims pananglitan pananglitan lang ni. Ugma na atay pilgrims nga gikan sa ako lang kuanon kaning main nga nobina. International pilgrims atong gi-dedicate para sa atong mga online parishioners nga nagpuyo sa Germany, France, Italy, United Kingdom, Poland and Netherlands. Kuyaw kayo. Nganong ato man yung pang-mention, kay naatay mga nadawat nga mga slots, nga namalit og slots online, nga nagikan aning mga nasura. No, kamong naa diha dapita, aning dapita, ugma, pizza 1, pizza 31, unang adlaw sa atong nobinaryo, view mo sa atong live streaming, tanawa lang niya sa ato karong i-flash, karong inikanta nato sa offertory, i-flash nato ning mga link o ang ato sang mga pilgrims. Unya sa national, base ni sa atong nadawat nga mga kuan mga address, sa nadawat lang. Sa national, ato sa ning gidedicate sa mga online parishioners nato nga naa nagpuyo sa Dagupan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Cagayan Valley. Yun ang kaning ato mga online parishioners, nagikan ani mga lugar, di naman ni siya Cebu. Nya sa atong lokal, dinhi sa Cebu, ato ning gidedicate sa Liluan, ato mga online parishioners gyapon ni. Liluan, Compostela, Danau, Carmen o Katmon. Gidivide sa nato sila hangtod 9 days. Mga sample lang ni siya. Ato ning i-flash o niya sa atong matag karon og unya sa atong ikantas offertory ug sa final song. Nya monitor na lang mo, hain mo na bilong. Nya mo nang panahon na nga i-focus nato ang pag-ampo. Nganong ato maning gibuhat aron mahimutang matarong didto sa mata sa Ginoo. Nya naapagid tay motorcade. Karon maka-apil pod ugma opening salvo atong motorcade kada alas 4 sa hapon. So ugma alas 4 sa hapon motorcade ta. Naapagid tay mga contest aron ma-ignite ang mga chapels na itulo ka contest na ay street decorations, na asay katong inig
inig grand motorcade sa Pizza Otso sa Bispiras na asad tay float kana mga inyo mga santos isakay ninyo sa multicab ato sa nahimuong contest unya diri sad sa inig barrio pista kay inig pista nato ighuman sa Pontifical Mass alas 10 maniudto tang tanan diri aning atong giabangang yuta maghimo ta dihag mga tents mga barangay ato sa nang contest-conteston chapel gihapon na chapels in barangay mukuyog sa dana ang mga barangay officials kay ato masang giimbitar ang atong kaning inahan dinhi sa atong munisipyo basin sang mojoin nato diha sila si Mayor Cristina ug ang iyang husband no atong congressman sad si Duke Frasco ato silang giimbitar kay haron mag-usa ta magkanba pista gyud nganong gibuhat man ni nato kay malipay ang Ginoo magtan-aw nga magkahiusa ta maayo sa nga buhat sumasuwat ang tanan ana sa libros kinabuhi kadtong di mo apil kadtong mga chapel nga di gyud mo decorate dito sa sa agianan sa kaning kuan sana motorcade luoy kay mo wa mo masuwat sa libro wa sad mo'y mapaabot kadto sang di mo apil sa motorcade ini grand motorcade ay gitapulan sad kapoy init kay tanan hasul-hasul ana we awa na di na sad mo masuwat kadto sang igbalyo pista gasto na sad pagkaon ang mga tao nga yan na mga pista na dito kana sila pahikaya ng naa diyang mga naas ubos kadto sang di mo apil diri di na sad mo masuwat may lag makabawi mo palit mo daghang slot kay madadara na pero di gani sad mo palit kay otro sad mong tapulan kay palit samot na gyud meaning daghan kay opportunities gihatag ang Ginoo matag karon og unya aron ta masuwat sa libros kinabuhi di nato usikan labi na gyud ang paghigugmaay ang pagpinasayloay ang pagdinawatay diha sa pamilya ug sa atong mga kasilinganan kana opportunity unsay importante ikamatay nako mubangon unta ko aron mosulod sa langit dili unta ko mubangon aron silutan didto sa kalayo nga way katapusan sa impyerno